Uy, Brad. Asa ning balay ni Kapitan Pantoy? Sigluhin ako, Brad. Nakapareklamo. Nara di unahan, boss. Mo ni. Huwag ka na nagit. Ayuhan lang na di. Ayuhan lang di, boss. Sige. Salamat. Dul! Taga-tingin din na sila nga vlogger, Dul. Kastoryas na sila doon. Hasta buanga, Dul. Wagi ko kabaw, Dul. Nga taga-Asturias na sila, Dul. Pero tingin akong lingawag yun. Sige kong tanawa na, Dul. Sige kong balik. Sige kong tanawa na yun. Ingom sa kung sa tanawa na din na doon. Hasta yung pagtingin lingawag. Pero tingin akong lingawag yun. Kanang wala. Pareha kita. Mau na mo kinaan sa tan-aon ko. Hasta, tanawa sa diwana, Dul. Ha? Tanawa sa diwana. Namo tanawa, Dul. Pero tingin akong lingawag lagi na mo lagi. Magkabihin kong sing tanawa na lagi. Parehas ta. Kana na yung mga bago sa upload. So, updated kay kuha na nila eh. Oo eh. Basta yung buhanga gid. Kalingawan sa kayo eh. Lo, naara ba ko ireklamo ni Kapitan Pantoy? Mo ba doon? Oh, ako sad. Basta ko katultol lagi na ata ko reklamo. Maulagi, wag may katultol dun. Ano, mo ato, di mo lang Kapitan. May pag-uban na lang tamo to kay ato may agi dito masat mi kay namigi kuha ni Kapitan. Mas mayo banan na tamo para agi sige dun kay para na among reklamo masulban ni kining Kapitan. Ano dun? Sige. Dun. Ba't ba na dun? Agi sige. Bagay katultol mo dun. Sige. Sakto ko reklamo din sila. Kapitan niya. Sa naurasan, sakto siya sa kapitan ana kay ikas barangay. Natunog. Oo, sakto ginunasa na nasa siguro. Okay, sige ka na. A few inches later. Boss, Oh, gabi na. Bakit andito ka? Tagalog. Magandang gabi, boss. Nandyan ba si Kapitan Pantoy? Oh, magandang gabi naman. Wala pa rito. May reklamo kayo? Tagalog eh. Oo, boss, magreklamo sana kami. Oh, pasok kayo. Dul, ayaw mo dul, kaya ba si Kapten nga? Ay, pupugan sa kay Kapten Tagalog. Kapten, sige, wala problema. Walang problema. Pasok kami. May gabi eh. Magandang gabi. Diyan lang muna kayo ha. Tatawagin ko muna si Kap. Sige. Nandito lang kami, antay lang kami dito, ni Kap. Grabe, ni Kap. Tagalog naman din. Kamu, grabe dul. Mahirapan ako sa kalisod eh. A few inches later. Kamu nasan? Unsa? Grabe, kapitan dun. Hindi ka pangutangan na og kita ba'y mo reklamo? Kasabaan na yun ta. Sama tuyo niyo ba? Di taon kami, kapoy. Kami Kap eh. Dala ka po? Kami na Kap, namin tuyo ni mo Kap. Kami, Kap. Dito ka. May gabi na, Kap. Kamu din reklamo na ari mo dito ba? Anong namo rin sa layo? Ano duloy kay? Ayaw di ma. Sabaan ta ya. Kamu dili kay kami man nakasabaan. Grabe ko siktuhan ko katingaw lang. Kamu ni bahala. Sabi magtabi na mo diha. Di mo para ni. Ano gapas sa oras? Mataka mo sa taning Kap. Pahagitan ni Kap. Sikto mo kayo. Pero kayuhan sa neto ka. Maupod lagi. Kasi reklamo dia daw. Layon kay oras so. Kap. Lagi ko ireklamo Kap. Kap. Lagi ko importanteng reklamo ni mo Kap. Dugay lagi ko naglagot na mong silingan Kap. Unsa lagi na yung reklamo lagi? Sulti na yun. Dugay lagi ko reklamo niya akong silingan Kap. Diya karon ako nakalugar Kap ba Kap kay medyo nga wagi ko na busy mo ni ari gid ko nimo. Sige ko reklamo nila Kap kay ang ilang iro Kap, wani na hikte. Daghan kayo maras mo ngayo kaon. Ayaw di ma. Isa, pila man ka po iro ang monha sa inyo ha ba? Usara na ba Kap? Usahay duha. Umutanaw na ka? Nakay binuhi iro sa inyo ha? Wala ra ba Kap? Naaram na day. Ikay may problema. Grabe, usa ka iro mo na sa inyo di ka kapakaon. Pati ag batasan nimo gud sa. Kadaol ni na nimo. Unsa naman ni reklamo nimo eh? Mo na yung problema day. Ikaw ang problema. Unsa? Istiktuwa sa nimo ka boy Kap. Tarong kay tan nimo dire imura sa tang supon di na jud ko mabalik nimo sunod dire Kap. Di lagi ka kadaog sunod tuig Kap. Bahala ka Kap. Kadaghan mo magstorya na wa may klaro mo reklamo bisag asa pa ka punta wa gini ayo mo reklamo be sunod. Saam ni kaskas mo sa oras oy. Sunod sama ni Kap.
di alay ko ni malay kap kay ako'y reklamo kap pa nga bahin sa akong one cup kanang nangawat ko manok, mais, kanang hot og saging. Ya. Kung sa may ka-advise mo diri na nako kap. Isa naman mga tao ron eh. Ikaw ba? Sa'yo pang kagiduulan? Ngano mo diri kap? Sa'yo ka giduulan oy. Mura mo kag nangupisal na ko si mong sagod. Atos pare pangupisal dili na ko di ta ko pare dong oy. Kapitan taon ko diri dong naunsa na ng mga tao ron oy. Aw, sipgat ko ani kap. Tinuod gid ay para sa pare gid ng akong sa gid ay. Naunsa naman tao gid. Klaro mo eh. Sama nga na mo reklamo diha. Muli na tayo, stick to kay si Kapoy. Bahala na. Sa pagkataon yung kapitan. Grabe, wala. Uy, ang stricto jud kayo siya. Bitaw? Istrikto ha, bitaw kapitana, bitaw di maduulag tao eh. Giingnan, bitaw tamo. Kami duhang budyak mo na sampulan ato ning reklamo mi. Wa jud mi kahibaw nga mao din yung batasan di. Di magsilbi kapitana eh, di makadaog sa lutuig. Oh, paita. Uy, Brad. Asan yung balay ni Kapitan Pantoy? Sigluhin ako, Brad. Nakapareklamo. Asan yung balay ni Kapitan Pantoy? Nara di unahan boss. Mo ni. Ikaw ka na lagi. Ayuhan na di. Ayuhan na di boss. Sige. Salamat. Sige boss atan. Kanang ato grabe tagbog ito Day, yato isug-isug man gito. Tao na to kapasa ba to kapitan? Dito kapasa. Dito magsilbi. Dito magsilbi. Dito kasaba lang ito ron. Awat to. Bakit di tawag lang musatan patay to kapitan lagi. Bahala to siya. Siktuhar ba to kapitana? Dito. A few inches later. Ay, may gabi na boss. Kanang nasi Kapitan Pantoy dire. Oy, gabi isad. Wala ka kailan ko ako mga kapitan Dre, Kapitan Pantoy. So Dre, nakireklamo so Dre. Oh, na boss. Ya, karon andam ka mo tubag sa akong reklamo, boss. Sige, suot ako, boss. So hindi na mo reklamo Dre. Oh, gamay ram niya akong reklamo, boss. Saan mo na? Oh, hindi akong reklamo, boss. Bahin na sa mga tambay, boss ba? Na dugay na ko ni kalihukan na ni pagtambay, boss. Nganong wa man ko'y nadawat nga sweldo o benepisyo man lang aning atong barangay. Ya tira. Yawa ko nimo di, lasa ko nimo. Kinsam Dre ka Dre. Karubo kita nimo na. Oh, ako raman si Boy Atang dire, boss. Buy Atang. Familiar ko ang pangalan nga Buy Atang da. Oo. Ikaw gid dito. Ika Dre, Buy Atang boss. Kanang usa di ako ika kuan nimo boss. Mao to gamay ra kay akong anyo kap na tagaan sa mininyo benepisyo og sweldo ning mga tambay para di makabuhat og mga dautan. Mao ra na kap. Gamay ra gyud kay may akong gihanyo ninyo. Mama ba boss? Problema na boss ay. Sa pa may pangayon mo ni. Ako na tagaan ka sweldo. Pero sunod na wala pa may kuan ron. Sunod na kuan. Sunod si mana na lang. O may kuan ron, i-insert lang tika sa mga kuan. Butang tika sa sweldo sa mga anod nako pero diha ra ka magtambay ra ka. Na benepisyo na paki-is-is na pag-ibig kumpleto na. Apay pilhil. Ya, okay na ka ana, boss. Salamat kay kap. Pero kanang imong giingon sa kuha murag pa hatag naman nga hinabang naman na kap murag nagpamburyal na. Sana murag mawa na jud ko aning kalibutan na manong tagaan ko ng is-is na ibawta ng is-is pangburyal na wa ko'y pamilya. Dili sad sing ana boss oy. Kanang unsay ipaburan lang ka ba unsay imong gipangayo ba? Paburan di ka kay ikaw ko si Buy Atang ni pasiluan ni ko boss nga wa ka ilan nimo dayon na. Nga pag-uro ko na kapitan Dre gud. Sunod ba? Naruha na imuhang kuhan kap kay ako sinutanay niya ako dire. Niari ko dire nimo kay nireklamo ko. Kay di na ko mubuhat og dautan. Nya karon imo kong gi-opera ng ginana. Wa mo kasabot na imong gi-offer sa kuha. Basta ako tagay kog sweldo og benepisyo. Maura na. Sige boss, wala problema boss. Salamat kay sa imong pag-ari ha. Sige kap. Basta mao na to akong hanyo kap. Okay na ang tanan.
Nya mo to nako kap. Sige. Ay ko papabutag dugay kap kay Si. kada Sabado gyud ako naandan nga na ako'y madawat nga sweldo. Inadlaw sa akong pagtambay, ha? Sige. Mato na ko kap. Sige. Laruhan na, ha? Sige, boss. Sige. Baan ako si Boy Atang mo nito. Ahak. Shout out! Ikaw dun sa... Shout out na ko sa akong yuan sa Cebu, si Bulldog. Shout out na ko ni Veronica, nasa Katkar, kung mama at sa Manila, si Rosemary. Kung tita na ko sa Nasgawa, si Sharon, si Intinado Aldrin, Minan Intinado, Emil Intinado, shout out. Shout out. Good. Ganun. Shout out ay ko ni Kuya Joey, no? Naroon sa layo. Ni Lailisir nga nasa Dubai, sa EY family sa Mindanao. Sa amo na to. Shout out. Shout out. Amping no perme. Shout out dahil ko sa kong mama o papa, amping mo pirmi mapa, labi na sa kong mga igsoon, baguwang. Shout out dahil ko ninyo. O shout out po ko sa kuang ante o kangkol nga nasa Austria ron, amping mo diha pirmi ante, angkol. Shout out dahil ninyo. Amping. O shout out sa ko ni Auntie Lisil Iway nga nasa Dubai ron, amping ka diha ante. Shout out. Og shout out sa ko ni pinaka-idol nako nga nasa Japan ron, Jonas Maranga. Shout out sa inyo doon. Idol! Amping ka na pirmi doon. Og shout out sa ko sa imong asawa doon nga si Ate Rubilin, Kumad Maranga. Shout out tayo niyo. Og shout out sa ko ni Tatay Luloy Maranga og ni Nanay Bilin og ni Tatay Boy. Sa tanan akong apuhan, shout out tayo ninyo tanan. Amping mo pirmi, kasama mo ron. Og shout out tayo ko sa akong mga classmate nga nasa UB, nag-eskwela. Shout out niya ko niyo dol. Amping mo pirmi dol. Shout out! Og shout out tayo ko sa akong mga igagaw nga nasa layo ron, labi na nasa syudad. Na, shout out tayo ko ninyo ron. Shout out! Suporta na mo pirmi na mo. Pagayon, nagyapon mi. Oh. Shout out ko ni Russell Caballero. Shout out, Brad. Amping perme diha sa imong word. O shout out ko ni Carlo Milan. Shout out, amping perme. Shout out, amping mo pirmi. O ni Jeep Manayaga. O iyang pares nga si Catherine. Shout out ko. Shout out. Amping mo perme. Amping. O sa Limuran Family, shout out ko. Amping mo perme. Shout out. O next. Dol, kadol. Shout out lang ko sa mga manonood. Okay na, okay lang to. Shout out din ko sa akong mga kaliwat diya sa Mindanao no, diya labi na diya sa Davao. Shout out diya Lauron Shout out. family. Shout out. Ay Shout out sa ko sa akong mga kauban diya sa nagtrabaho diya sa Sunisi. Amping mo pirmi. Amping, Makita amping, ka po. Amping mo pirmi. Shout out. Shout out! Pasalamat ko sa nagsuporta namo. Shout out ko sa akong manghod nga nakakaroon nagtrabaho sa Cebu. Amping. shout out amping perme diha. Amping perme diha. Cebu. Si Lilin naaron nagtrabaho sa lungsod sa Asturias. Shout out. Shout out. Shout out Sa eh. akong amahan ug inahan. Shout out. Amping mo kanunay. Shout out. Shout out. Og si Renato. Akong Napagilista na kalimutan. Sa may lista, nakalimot shout pa. out sa ko sa akong anak na
naaron nagpuyo sa lungsod sa Tabuilan, amping permente diha. God bless. Shout out sa tanang manonood sa Trip Kings. Follow, subscribe sa YouTube channel namin. Suportahin lang may permente kay kami mo yung makapadagpalingaw ninyo. Oh, ay mo kalimot. Nga kami is like and share and follow sa i-subscribe sa YouTube channel. Trip Kings. Di mi magtagbaw og hatag ninyo palipay. Kalipay. Lipay. Para sa inyo ano perme. Sige. Mga ka-Trip Kings. Bang!